Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sa liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo po sa kanagat sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday magkikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may higalang Lunes o gapit sa 7 na nining buwan karon sa Abril tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to mesgutanan karon nga buntaga mahigala ang pag-asa ni pasidaan nga magpadayon ang musunod sa musunod nga mga adlaw ang naglagiting nga kainit sa panahon. Straight to the point. Kabantay mo higala pod pinang grabiha sa kainit gyud, no? Mamahit mga higala ang kainit. Busa pahinumdom sa pag-asa sa publiko nga magmatngon og managang gikan sa mga heat-related nga mga balatian. Straight to the O point. kung mahimo, inom kitag tubig kanunay, no? Gumikan sa grabing kainit sa panahon, mga suking tigpaminaw. Straight to the Sa point. pikas bahin, aktibong pulis nga na-assign sa usas mga police station sa Dakbayan sa Mandawi, nadakpan atol sa buy-bust operation. Straight to the point. Nakuhaan kini og illegal nga drugas nga mobalor sa 400,000 pesos. Straight to the point. Nagpagtagad ng butaga sabs to manuban sa mga higala sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Duha ka insidente sa sunog nahitabo sa Dakbayan sa Sugbo og iuman sa Cordoba sa niaging weekend. Straight to the point. Yatong Sabado, 41 ka mga panimay ang nasunog og naapektuhan ang 60 ka mga pamilya sa may barangay Inayawan. Samtang 18 usab ka mga panimay ang nasunog sa may barangay San Miguel, lungsod sa Cordoba. Straight to the point. Sa pikas bahin mga higala tutagag pagtagad sa kauluhan ug ubang bahin sa nasod. Vice Presidente Sara Duterte nibalik nas Pilipinas kagabi gikan sa the Netherlands. Straight to the point. Ang nagpagtagad ng butaga mahigalang hisgutan ang labot sab ni Sara Duterte Carpio. Kung sa may mahitabo ni ini mga sukin tigpaminaw, no? Balik sa mahigala sa iyang opisina, panerbisyo mga kahigalaan. Labot sa iyang pagka-vice presidente or mo-active baka siya mahigala magpahigayon og campaign, no? Kay campaign period naman mga kahigalaan. Sa mga kandidato mahigala sa alyansa o mga kandidato mga kahigalaan sa PDP laban. Straight to the point. Mo actively participate baka siya niining campaign period mga higala. Kay ang alyansa giusab na murag ilan ang gihimo og mga changes ginagmay sa ila mga higalang mga sorties. Inay dosis la kabuok niya makuyog mahigala si BBM. Karon murag dunay mga kausaban gamay kay mga local nga mga ilang mga machineries o ilang gipalihok mga higala unya dayon ang mga senador sa alyansa mukuyog lang didto sa mga local nga mga officials nga mopahigayon sa ilang campaign period Straight to the o sa point. ilang campaign, no? Kay kinani ang di man po na lalim mahigala mga kampanya kadito og wa kay machinery, wa kay kwarta. Inigabot nimo dito mga kaigalan may lagsikat gyud ka nga pagkatao nga inigabot nimo dito na mga tao mo tapok. Pero og kana gong nakas administration or baka kining PDP naman po sila mahigala makapatapok sila or baka mangita ka pamaagi panalitag independente ka nga na kay makampanyahan kay lisod sa kayo. Adto nimo mahigala medyo mingaw ang lugar, no? O kining administration na ang gina kay ang mga local nga mga politiko na anila, so at least makapatapok yung tao. Pero kanang patapok og tao pa na makasiguro og mabutar ba ng mga tawhana? Wala karon mahigala murag usab nila nga si BBM daw dili na kay makuyog. Niini mahigala kay murag nagka problema na ang alyansa sa pagkakaron. In fact, si Senator Amy Marcos inahinay na mahigala o gadi na mauban sa ilang grupo sa alyansa. Matod pa mo sunod na sabdo na mga campaign nila mga higala nga wa na mukuyog si Camille Villar o yung sa mahigala si Pia Cayetano day wa na sad mukuyog.
Muna nga posible pag dunay uban nga ngita sa nga dugang strategy. Saon tani nga mudaog nining maong eleksyon. Straight to the point. Kay mismo mahigala si Senator Ping Lacson nakabantay na medyo dunay gamay kakulian yun. Human mahigala nga gitugyan ngadto sa Korteng Langiao ang kanhi presidente sa nasod nga si former President Rodrigo Roa Duterte. Straight to the point. Dako kining maong isyu mga kaiganaan nga medyo nakapatandog yun. Sa mga kandidato, mga sukid di paminaw, kay mura man himo na hinoon nga unique nga eleksyon karon nga midterm election. Di man pareha sa una may gala nga kanang klaro gyud nga mamili kag kinsay angayan nga pilion din ha ibutang sa pwesto. Karon mura man na kanit na tanan, mura mag na package deal na ni. Although ang uban mahigala ila yun klarohon sa kinsay angayan nga ibutang diha, kinsay dili angayan. Ang uban mahigala kay mainguman nga vote straight PDP laban. So nahitabo mahigala murag Team Duterte, Team Marcos. Kay mingo pod nga vote straight alyansa, vote straight PDP laban. So katong uban maningkamot po sila. Kay ningkamot po sa kamas mahigala sila si Bam Aquino o sila si Kiko Pangilinan. No? So iyahay na lang paningkamot kini sa alyansa, iyahay po paningkamot. Muna ingong seleksyon tingali usbo na ni Andrew A ning iyang kantaron. Kay kabantay mo mahigala nga in-chant ni Andrew A mingo man nga 12 tubag alyansa, 12 alyansa. Karon wala sa Amy Marcos, saan naman na? Usbon. 11 alyansa. O wala sa Camille Villar, murag ang sila vacation day mapiktaran. 10 alyansa. O wala po spiya kay Tano, unsa man? Siyam alyansa. Nagsulti na may gala si Senator Ping Lacson nga murag padong na gining usbo ni Andrew A ning iyang chanting. Ning iyang kanta-kanta may gala kay sa una god energetic man kay pag yon 12 pag sinabing 12 alyansa mo tubag alyansa. Aron sa unta man ron ang mga tao mingo Duterte. Ang ubang mga senador nga tang-an pa mahigalas pinya naningkamot nagpanikay-sikay nga medyo makakuan sila day iyahay sa paningkamot sa pagkakaroon. Mangita mahigala kuan mo na nga kabantay mo. Nagkasugat bitaw to sa si Senator Bongo o si Senator Manny Pacquiao iyahay po dito mahigala paningkamot. O niya dito po mahigala si Willie Revillame. Da kamon lay bahala og unsa inyong kalaki din ha. Ang pagbutaran mga sukid di paminaw pero karong eleksyon na medyo nalahi gid ron, no? Mura og Team Duterte, Team Marcos. Kining maong nga panghitabo karon gumikan sad mahigala kay kini magod ang sitwasyon ani ron human mahigala nga gi padala sa daheg si Presidente Rodrigo Duterte murag tumat sa sadba nga inigulit ni Sara i-impeach pa nila. So naningkamot sa sila nga ang midterm election is very crucial. Either ma-impeach si Sara or dili. Murag ang mga tao katong mga pro Duterte di na igo na nga inyong gipada si Digong dito sa daheg. Igo na ang panaog-daog. So karon mobaw sila sa eleksyon. Natanaw na to og unsagay kutob ani mga sukid paminaw. Kay kung panalitan gud og mo dominar ang alyansa, impeach Sara. Straight to the point. So kung makuha mahigala sa PDP laban ang pila ka mga seats niya, kay kung makakuha og siyam ka mga senador si Sara Duterte mga kaigalaan dili sa ma-impeach. Straight to the point. So muna nga very crucial ang midterm election mga sukid di paminaw. Pero mo lagi na ang ato ini dinhi nga ato gapon pilion kung kinsay angayan nga ibutang dinha mahigala sa lingkuranan pagka senador. Straight to the point. Kaya pa si Amy Marcos mga kaigalaan medyo natagak na ba in taon siya sa top 12 unsaon naman na ni karon. Ani kay sikay po si Amy Marcos mga higala, no? So karon do na sa mahigalay iyang gipahigayon nga Senate inquiry, medyo ang mga tao mura og ingon sad nga murag okay man siguro din sa Amy. Ang uban magduda mahigala kay di lagi lisod kay ni Marcos mo apelyido. Pero ang lihok po ni Amy mura man po og malibog ka kay ang lihok mahigala ni bangga naman sa siya mayo sa administrasyon. Mas mugrabe pa gyud ni, ug unahonan Amy aron nga mudaog gyud kakaron sa midterm election, iya mahigalang supinahan ang kadtong mga cabinet secretaries. I-appeal mahigala si Marbel, i-appeal si Jean Fajardo, i-appeal si Ture. O dili maminaw sa supina, i-contempt. Kana siguro og makontempt si Ture mahigala mapriso sad medyo
Murag makaangat-angat siguro sa Amy day. Pagtagad mahigala nahimo naman ning katawanan ni dagana ron. Kini mga higala tagantag pagtagad sa panuban usab ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Sa abroad, Pope Francis surprisang nipakita atol sa misa kagahapon sa St. Peter's Square sa Vatican. Mao ni ang unang public appearance human ni gawas sa hospital niadtong Marso 23 ang maong Santo Papa. Straight to the point. Iniguban pa maskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM.